Boss, palit kag pinya, boss. Brato lang kayo, boss. 5 kabuk ba? Na, boss, palitan ni, boss. Bilang po ng 5. 150 lang ni, boss. Sige na, boss. Ulihin na, boss, kahit para makauli na ko ba? Ang bilang isa, be. Oh, Ulit ta. Kagbaya pa dani eh. Bro, magtabang ni boss. Mahal ra po ang 150 ano eh. Gagmay man kayo. Abi na, be. Mupalit, mupalit. Di kay manaway sa kong pinya na kong nga gamay. Ha, kani. Halin dili ron. Ayo. Ayo. Oy, ansay mo, bay? Boss, baligyan ako pinya, oh. Palit mo, boss. Uy, pa, may dala pinya pa. Pagpuyo di ako oy. Wala biya tay kwarta. Sige na, boss. Palitan ni mo, so. 150 lang ko, boss. Kay, para makauli na ko, boss. Pa, pilitan na. May biya kayo. Wala lagi tay kwarta. Wala bayad na. Sus pa, ako diskarte na aral pasudla. Aw, ikaw man kayo mo diskarte. Alay dong, sulo dong. Sige, boss. Oh, i-check lang ni boss. Tanawalan ni boss, oh. Pero, 150 lang ni. May na lang, ako pang pugasan ni Ron. Mao ni 150 dong. Oh, manakol. Matay ka gagmay manani. Oh, dili naman na yung nga padagkwero pinya kol. Ang kanino tanakol, tamis kay na nga pinya. Mayo, bayaran ni mo daan. Maayo, Nicole. Ato ni tilawan, kay marag tapang ba? Oh, bayad daan day. Bago tilawan. O, tabang jud ni. Sige, tilawin lang nyo na day. Abrihin lang nyo na. Sige na pa, wala ko chilyo. Hinaya po di mo, oy. Dali. Wala problema na. Ano? O, puli na pa. Hinaya ni mo, oy. Wala problema na. Tara ko nga. Gawa na to. Sabang man. Uy, cool. Kuha na, cool. Oh. Pili ko sa kanan eh. Oh, Oh, sige, bago isa. nya, cool. Labi, cool, no. May gani kayo. Day. Hmm? Hmm. Nya, cool. Manang kagkaon. Lakaw na, cool. Ha? Sila ikaw. Papagal mo kabayad? Si Bayan, mapil mong gay kagkaon. Ah, bayaran na, oy. Lahan bugay muli ko ngay bayad. 150 na ba na? 5 pa dyan kabok. Sampo naman na ito ikaon, cool. Ingon biya kag testingan. Aw, mau ba day? Tama po no? Ningon man ko ana? Pati yung ingon na, cool. Wala siya ko kalimo. Ah, sige day. Muli na lang ko. Ako lang dalon day. Nga day. Tus ako. Ops, cool. Ibilin na, cool. Nagsabot na beta, cool. Oh, sige, sige, sige. Gusto lang nagsabot, merita no? Okay, muli na ko. Salamat ka day. Oo pa, pasuki ka no. Anong diskarte diha?